what's up mga igsuon? Natas man kaya na karon kay nay among exam karon sa ni PSA ba? So man siya kalihukan na ni. Akong sudlan ni sila kay para ang entrance nagbayad ako. Nagbayad ako ni Agi. Gi-advance biya ako. Ay, hi. Hi. Hi! Mayong odto. Shout out sa inyong pamilya. Shout out sa akong pamilya. Ako daw si Princess Simini. Ang akong bayan sa naman si Mini. Og maayong odto kanyang tanan. Oh. Ikaw, Dam. Say hi. Okay. So, akong sudlon dito kay murag nagsugod na siguro. So, hinaynayan sa nako disig nanay akong mga sakop dito. Ako sa tong atuon ha. Sige. Okay. Nanata karon dito nagbabaklay-baklay na ta si Boss Ediles atong interviewon. Hello. Boss, kamusta man? Nagsugod na ba sila? Murag na may mga tao Nana? niya nag-aksyon na sila sugod. Lagi. Kay okay naman gyapon malit ko kay ako may check sa ilang mga papers sa mga exam pag-exam nila. Kay lain man yung mga bright ta kay kita magyud mo. Ala pala bi paghatag sa leakage. O gani. Mo. Pero wala problema kay mga kailar man ako, pwede man ako na mahanyo sila mangwait sa ako. Pwede ra. Kanang pinugos nga pag Pinugos lang ako kay gani. Okay. Boss, ato sa ko boss. Oh. Kamusta atong pagbahog sa Tiger ya? Maura gyapon. Or gapon? Oh. Sige boss, ato sa ko. Ano ako mga sako po. Ikot na sila. Uy, nana akong classmate. Sulod na akong classmate. Okay ra mo? Nag-snack na mo? Opa? Ay dili kay ako may check sa inyong papers sa inyong pag-exam ninyo. Grabe ka raw. Wala may problema kay mga higalar man ta. Manguit lang mo sa ako kung apikyan mo sa answer ha. Okay. Hindi ko higalaw. Kumutan ni mo eh. As, kamu lang mga tao ba? Basta mag-exam ka na mag-check ko, kinalagin ako magpahumot ko kay kabalo biya ka. Nag-cheese na kabay ah. Adili kong chicks to. Laki na urang. Ano si Sir? May ano sa tamang sugod Sir? Ano sa oras na itong tirada ka? Kung makuha na ito, makumpleto na. Makumpleto na. Lagi. Kulang pa man. Kulang mo ba? Pila may estimate ani dahil Sir? Kung 15 man silang. 15 kada kulang po man ay Sir, pakilala ka sa iyong sarili Sir. Hi, I'm Aaron from PSA. Sa mga tirada karon Sir. Magpa-exam ta karon para sa CBMS. So, namin dili ka. Kung mabagsak yun, igid ka sulod. Ay, Depende kay mga bright mga taga sa tao sa lagi. buko no. Wala may siguro yung bugok. Lagi. Mapasa. Ako ino pag true false na siguro sa Good luck. Good luck lang kayo. Ambot lang. Sir, salamat kay Sir. Ha? Salamat Okay. po. Ma'am, gulat-ulat sa nila ni Mama. Welcome to my vlog. Boss Jiba! Nani mga bisita? Ay, na. Kanina sila. Kinara, natao duwat sa imo ah. Ulom ko nila. Nanito na mo? Ha? Ay, wala ko? May uto. Gusto niya. Lingkod sa mo. So may problema karon. So may kukuan. Ang among balita manggod yung mudagan madakulo kapag ka konsilor dinhi. Kapitan. Gani. Mo gani akong problemahan nato kay akong kwarta kumayra. Mga 5.3 million okay na ta. Ulang paghihapon. Ulang lagi mo nang kabalakan ako kay akong plano na ko kay kagawan lang sa siguro ko. Mga 2 million daw na siguro. 2 million akong kwarta. Sa sana Kagawad ba? sa imong pagkagawad. Ay 2 million daw siguro ko kay panghatag na ako sa barangay mga 200,000 kada barangay 200,000. Okay Na, pag yapon klaro kay porok leader gyapon bulsa anak. Pasag lang kay dagan mo kwarta. Dagan mo kwarta pag lingkod sa uya. Kuha magpatawag kag snack. Sige boss. Ayun! Alis! Ang snack ba? Itawag lang mo to dito. Wala pa ba niya abot sir? Katong shake ba? Katong lamig eh. Ay, itong sikitap dito? Kung sa zero nagkananak ka. Ay, Wala wala to na. Naman, kami naman siguro. Paano ito dili ah? Oh, pila ta ka ba? 1, 2, 3. Pila ni sila sir like. Oh, pila ta? Ay ko na lang mga ako estimate ako 20 ta ka po. Wala 100 lang, 100 para kung naisobra atong idala sa kalay. Ito mga Ako sa balikan. Oh, sige, salamat katong shake. Bonso na to. Sikitap. Sige ta. Engineer po. Okay? And then the third is the last page is for application na part sa inyo exam. So, hindi mo mag-answer.
Study hard yun. Yun. Answer. Ben. Answer. Awat ako. Para maka-bebe ka. False ang number 3. False. Sila nagsuma pa. Ako humana. Easy. Brush your paper. Easy. Ano pa sila? Tanaw ganun sila. Nag-exam pa gyapon sila. G ba perfect man. Naa sa gitna. Relax sa kay ko. Magpagsara ko mag-answer nakadala. Relaxing ko. Mga sa taas. Duda ko ano yun mo'y sikan ako. Kay first man ko. First name, suffix, middle name, and then second name. You, another seatings. Ang nakapasad, hindi sinapit, ang ito, pitihon. Pero okay na gyapon. Okay. Interview na sa interview. Easy ra kayo may yun. Kaya kayo English. Sa'yo naman kayo. Kung ano man mga interview na, kung asay location mo, kay color sa mga leaves, sa things, anything, non-living things, and human naturals. Ang nga naraman simple siya. Di una pa sila kay ang bright man pinaka-ulahin kay. Dali raman may maka-answer sa ilang interview. Nararang style lang mo. Basic ba? Nanaragya po. So, magulot-ulot ha kay. Simple raman kani. Ato video at nagkaroon pag interview niya. Normal things. Sa mga isuon, so hinahinay mi karon kay nadawan man ko sa interview, nagawas man akong gistudihan. Bagsak ka? Pero ako kay kaya ra man kay ay kay English man day na akong gi Hindi ko nung reviewer nga. sayo naman. Mo gani. So paulit nami guys kay humana man interview so tawagan naman ko kung okay na. Tawagan namin kung okay na. So anytime may ko makuha kay nakapasar man ko gyud sa ako man to na timingan gyud ako pag study nako. Nakuha mo gyud ako ang punto ato. Mo gani pag interview pa lang ganina nga imbis ako mangurog, siya may nangurog. Pero first time daw niya pag interview nako kay manang nangurog siya. So inana mo na siya gyud. So maginainay nako baklay kay snack sa kusbalay, gutuman. Sige, thank you. Welcome to Mantianak Park.